Hunyo 4, Miyerkules, tuig 2025. Ekapito nga semana sa paggabanhaw. Pagbasagikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Juan. Si Jesus miyahat sa langit nag-ampo, karon mo anha ako kanimo, dili na ako magdugay dinhi sa kalibutan, apan magpabilin sila dinhi. Bala ang amahan, bantay sila diha sa gahom sa imong ngalan nga imong gihatag kanako. Alon sila mausa ingon nga ikaw ug ako, usa lamang. Samtang ako, uban pa kanila gibantayan ko sila pinaagi sa gahom sa imong ngalan. Ang ngalan nga imong gihatag kanako. Gibantayan ko sila ug walay usa kanila nga nawala. Gawas niya tong tawo nga mawala gayod. Aron matuman ang kasulatan. Ug karon mo anha ako kanimo. Ug gisulti ko kining mga buta nga dinhi sa kalibutan aron malipay sila pag-ayo duyog kanako. Gihatag ko kanila ang imong mensahe ug gikasilagan sila sa kalibutan. Kay dili man sila iya sa kalibutan ingon nga ako, dili iya sa kalibutan. Wala ako maghangyo kanimo nga kuhaon mo sila gikan sa kalibutan, kundili nga bantayan mo hinuon sila batok sa yawa. Ingon nga ako dili iya sa kalibutan, dili usab sila yasa kalibutan. Himo silang imo gayod. Inaagi sa kamatuoran. Gipadala ko sila sa kalibutan ingon nga ako, imong gipadalangan hi sa kalibutan. Ug tungod kanila gitugyan ko ang akong kaugalingon. Nganha kanimo aron maimo usab sila. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.